Hello! What's up mga bata? Maayong adlaw! Ania na usab ako, si Teacher Jenly, ang makauban ninyo sa pagkat-on sa Araling Panlipunan 2, ikatulong markahan sa Module 1. Sa mga miaging pagtulunan, nakat-onan nato ang kultura sa komunidad. Gihisgotan usab ang salaysay mahitungod sa mga buta nga walay kabag-uhan sa komunidad. Karon, mas madugangan pa ang inyong kasayuran sa mga nahatag nga tabang sa bahandi sa kinaiyahan ngadto sa komunidad. Mauna nga pagkahuman ni ining pagtulunan, gilauman ka nga una, mapasabot ang mga nahatag nga tabang sa mga bahandi sa kinaiyahan ngadto sa komunidad. Ikaduha, makahatag ka og mga pananglitan sa mga natabang sa bahandi sa kinaiyahan sa komunidad. Ikatulo o katapusan, makapadayag sa gibati sa mga nahatag nga tabang sa bahandi sa kinaiyahan ngadto sa komunidad. Andam na ba ka? Tana! Atong sugdan ang pagkat-on. Atong balikan ang inyong nakat-onan. Kuhaa ang inyong lapis o papel o notebook. Isuwat ang sakto kung husto ang iyang gipasabot. Og dili sakto kung dili. Una, ang kinaiyahan binuhat sa Diyos. Sakto o dili sakto? Husto ka! Sakto ang tubag. Ikaduha, apil sa bahandi sa kinaiyahan ang barko nga naglutaw sa lawod. Sakto o dili sakto? Kini sakto. Ikatulo, dili gayud madaot ang bahandi sa kinaiyahan. Sakto o dili sakto? Oo, dili kini sakto. Ikaupat, ang bahandi sa kinaiyahan makahatag o panginabuhian sa mga tao. Sakto o dili sakto? Correct! Sakto ang hustong tubag. Ikalima, ang bukid, suba o lasang na iapil sa bahandi sa kinaiyahan. Sakto o dili sakto? Check! Sakto ang hustong tubag. Very good mga bata! Nahinumdong pa di ay kamo sa miagi natong leksyon. Karon, atong paminawon ug dunganan sa pagkanta gamit ang tono sa Liron Liron Sinta. Dakong pasalamat bahandi na dawa sa Diyos nga gamhanan sa kinaiyahan. Bahandi sa yuta, bahandi sa dagat, atong ati manon sa tanang panahon. Dakong pasalamat bahandi na dawa sa Diyos nga gamhanan sa kinaiyahan. Bahandi sa yuta, bahandi sa dagat, atong ati manon sa tanang panahon. Atong ati manon sa tanang panahon. Base sa kanta, pila man ka klase ang bahandi sa kinaiyahan? Sakto! Aduna kitay duha ka bahandi sa kinaiyahan. Unsa man pod ang duha ka klase sa bahandi sa kinaiyahan? Husto ka! Ang bahandi sa kinaiyahan naghatag og daghang tabang sa atong komunidad. Ang ubang produkto, turismo, ug negosyo nagikan usab sa bahandi sa kinaiyahan. Aduna ko ipakita ninyo nga mga bahandi sa kinaiyahan. Ilha ug isuwat kini kung asa ni nahisakop. Sa bahandi sa yuta ba o bahandi sa dagat?
Sunod, iniba ang inyong tubag, ang bareta sa Bulawan, iring, kawayan, o guwate ang mga bahandi sa yuta. Ingon manusab ang kasag, perlas, nukos, o isda ang mga bahandi na makita nato sa dagat. Karon, atong sukdon ang inyong kahanas. Basaha o sabta pag-ayo ang mga pangutana. Isuwat sa inyong papel ang letra sa hustong tubag. Una, unsa ang bahandi sa kinaiyahan ang anaa sa atong syudad sa Lapu-Lapu? A. Bareta sa Bulawan. B. Kasag. C. Mais. Sakto ka! Ang kasag maoy bahandi nga anaa sa atong syudad sa Lapu-Lapu. Ikaduha, giunsa pagtabang sa bahandi sa kinaiyahan sa paglambo sa atong panginabuhi? A. Pinaagi sa pagbaligya sa mga kuha sa mananagat? B. Pinaagi sa pagpanghatag sa mga kuha sa mananagat? Or C. Pinaagi sa paglabay sa mga kuha sa mananagat? Correct! Letter A. Pinaagi kini sa pagpamaligya sa mga kuha sa mananagat. Ikatulo, asa ni ini nga mga bahandi sa kinaiyahan ang makita nato sa atong syudad sa Lapu-Lapu? A. Corales, isda, kinhason, ug pasayan? B. Bareta sa Bulawan, buaya, bulak, ug mais? Or C. Robot, jacket, sapatos, o cellphone? Letter A ba ang inyong tubag? Sakto ka! Ang Corales, isda, kinhason o pasayan ang mga bahandi nga anaa sa atong syudad sa Lapu-Lapu. Ikaupat, giunsa pagtabang sa bahandi sa kinaiyahan sa paglambo sa atong panginabuhi? A. Tungod sa turista nga moari sa atong syudad aron makita ang maanindot na talan-awon. B. Naghatag kini og daghang trabaho sa mga tawo nga nagpuyo sa maong dapit. C. Mulambo ang ekonomiya sa atong syudad. Or D. Tanan nga nahisgutan. Check! Letter D. Ang tanang gihatag nakatabang sa paglambo sa atong panginabuhi. Ikalima, unsay mahitabo sa usa ka komunidad nga walay produkto? A. Mulambo ang panginabuhi sa mga tawo sa komunidad? B. Walay paglambo sa panginabuhi sa mga tawo sa komunidad? C. Adunay paglambo sa kinabuhi sa tawo? Or D. Malipayon ang mga tawo sa komunidad? Letter B ba ang imong tubag? Hustok ka! Walay paglambo sa panginabuhi sa tao kung walay produkto. Atong hinumduman, ang produkto sa usa ka komunidad nagdepende sa bahandi nga gihatag sa kinaiyahan. Adunay mga komunidad nga nailhan tungod sa ilang mga produkto, sama sa ang Davao na ilhan tungod sa durian. Ang Cebu mailhan sa lamiang lechon. Sama usab sa atong syudad sa Lapu-Lapu, nailhan kini sa produkto sa gitara ug sa maanindot nga mga lapyahan. Ang mga produkto maoy naghatag og dakong tabang sa mga tawo sa ilang panginabuhi. Kinahanglan nato kining ampingan kay dili makahimo ang mga tawo ni ini. Ug sa panahon nga ang kinaiyahan maabuso o madaot na, wala nay si bisan kinsa pa ang makapuli ni ini. Dinhi na lang ta kutob mga bata, ug kini si Teacher Jenly nga nagpahinumdom. Ang kinaiyahan nag-ingon, dili ko nimo mawala, basta tarungon ko nimo pagpangga. Keep safe everyone! Bye-bye!